Undang isa na anak be. Hoy, undang isa na ba? Ano may maayong sudanon ron? Dagka pa magro mga dilata guro dia. Wala na nahurot na tong kuan. Kapit. Wala na dilata. Sugag pun mukha og dilata kanaghan ato. Di kay kanang dilata ana tong kuan, nakaina ko nakailang kanang dilata grabe daw na makahatag og sakit. Mas nindot ang gulay. Kuan jud kanang pangayog og gulay ila paring. Ila paring ba? Atong parilay mo dia. Oh, pangayog og gulay bahalag duha lang ka punuan sa gabi atong tunuan. Kay watay sudan ba karong kuan pamahaw. Ko tagahan na to. Kabalo ko di na mo balibad kay kumpare ko na. Pangayog lang dito kuan mga duha og iyang hatagan og kuan ikatulo pwede ra pud nimo dawaton. Kay maginahinay sa kog lungag dire kay para inikabot nimo gulay ta. Testingan lang ako. Oh sige. Ha? Oh. Pagdali hayop dugay dito ha. Oh, matik na. Ano nga daw naglaba daw ganang. Wa man ay sabon ay powder diri og baron sa man siya oy. Sabon ni daw. Di tay sa bagi ko nga pagani nako ning kuan ani oh. Kuan banlawan sa baon na sabunan. Abi mangun ako direksyon na nga unsang klaseng pagkalabahan man ni mao mangyapon na nay powder diri. Pero man bet ko nino. Ayo. Oh nay tao. Nay gingon sa papa sa kuha ba na nay gisugod sa papa sa kuha. Sama. Kanang mga ide sa udlot sa gabi. Udlot sa gabi Oh, o gabi? Gabi. Gabi. Oh, doon lang daw ko kay iya daw tunuan ba. Dala kuan, dala Unod. na guro. Abasin, ano man sa udlot to sa gabi ay daan sa gabi. Dura ka udlot sa gabi sama ni mo pagkaon. Tuntulohon daw nimo mas maayo daw. Ah, sige, dali lang sa gahan ha. Sige. Dali lang sa gahan. Ko sa tagahan dire. Ali dire no. Nabaw na ng gabi basin gagmay pa na diha. Sige lang. Dagan jud kay ko gabi dire kani. Bagko naman ko nang hamis. Okay niyo. Ayun na dong kay ko na. Ano man? Tunuan ninyo. Oh, kiniyo kay dako ba? Bagay sa tuno. Ayaw sana. Bagay sa tuno. Sige, ipta ng isa kana. Kare? Oh, kana ipta. Bagay na sa tuno. Ah. Ayaw. Daot man eh. Dili na daot. Puti lagi na siya. Kani nindot kay ni tunuan. Yang inas papa nimo. Di mo po na isa? Lang sa duha kay dagan pa ba sa pangay dire kami. Isa na ba milyaho na mo do na po. Karakang ba niyo? Kunin na lagi sabi. Kana lang. Nasalamat na eh. Nano ko sa papa nga. Nyata ko ka mo. Ah, nay isa oh. Ay na lang na ay. Oh, naro. Itanong na nagbalik diya. Naro, dala. Inas papa nimo. Lami kay na tunuan ba? Te, salamat na te. Nano ko sa papa nga. Oh. Pang ano man na sila pang kada gulay nila gabi magsige magpangayo diri dili ba gid lali manano man ang gulayan diyan sa manas pare nimo dili katanom na diha magsalig ra na perminti na sa silingan ano may na ko daw na imong kumpare daw. Di lang gud rin kay. Sige lang gudhan, maring naman noon. Kay sa rabitaw na. Dugay nang punto sila na ngayon dire. Pero mubalik na po na di na po na maayo eh. May pagipadala na nimo nagsimilya gipatanom nimo kaysa magsigo wag gani ta kagulayan ang tinanom na tong gabi diha ang silingan na inoy magkauna. Sige lang, pero di lang bulahan man ang mga hatag ta kaysa kita'y tagaan. Ay kira man na kuan gud kay. Kaysa, Ya pila na lang tanin mo nagtangad og lubi diha og naa. di lang gud. Sige lang gud na. Mas maayo man ang mga hatag ta kaysa kita'y tagaan. Nakakaon na ng gabi nakananay nakapangayo. Kira no, sige, pasagi mo na. Adug kaayas gabi eh human akong lungag. Asan mas Jamie? Ay dugay magisugon bataan na pagdali. Ano pa? Asa man kagikan nga? Ay gisugo nimo. Amo na ilang kuan? Oh, dagko kay boy. Ani? Dato man na ilang kuan no? Nindot kayo. Mo gud ganahan akong kumpare na ako ba kay ug pangayuan na sila, muhatag gyud dayon na sila sa kuha, di na sila mabalibad. Unya wala kay nabantayan dito nga mga kuan. Ay naa pa, pati naghanag gulay dito napay katong udlot sa kamote. Udlot sa kamote, Oh, unsa pa yung mga pulikot, pati naghanag dito pag gulay pa. Oh, nabantay na ko ito. sige lang sa kay napa man eh. Ugma na lang pod, Ah, ugma may pa lang ta ugma kay basig. Puputay pang panon. Yung udto, ngay tayong udto. Udto? Oh. Oh, basig musugo lang ko. Jimmy, wa na po tay gulay. Nya, Testingin og pangayo og kuan daw dito kanang udlot sa kamote. tong udlot nung nakita ko gapon. Ingon ba ka nga nay udlot dito? Oh, dagan mitong udlot ito. Tingnan ko si kumpare nga mangayo og kuan isa ka bugkos lang. Sa kabukos. O isa ka bugkos lang. Muhatag ka to. Muhatag na dili na mo balibad basta Dili kuan. tag pangayo da ba? Dili na siya ingon ana, di gyud na mangwinta ng tawhana. Sige, tong ako kasi mula ka to ito ba? Oh sige, pagdali ha ayo pagdugay dito ha. Matik na. Asa si Angkol? Ano man? Nangayon ta may gulay baga tong kamote bitaw niya dagan matag udlot dito. Ano siyang gulayan? Ay, ito sa gulayan? Oh, ato lang ito. Ah, sige te. Ito sa ako ha. Food.
Nanganan na lang yun yung magsige. Sige na lang pangayo. Gulay, risk. Sige nga, di kabalo mananom. Gilaga. Uy, para, uy, ulaw. Para pangayo. Kol! Isugo kong papa ba? Naman. Mga idag udlot sa kamote. Udot ka mo te. Oh. Kani oh, ning udlot ani ba? Ah, pangwa lang ako, tibasan na lang niyo. Ha? Pa, Kuha na ko ni? Pangwa dia. Tibasan. Daghan na udlot tri ko loy. Yan, napa man daw. Ay kol, tama na ni kol, daghan naman kay ni. Ah, sige. Oh. Gusto ko kol, salamat ani ko na. Sige, sige. Amay po sili gamay kol. Ah, pangayo. Tama na ni? Ah, sige. Ay! Ay, sagod be. Yan. Ay, sa. Ang ngata tanglad. Sa. Dalaan na lang ni be. Daghan na gud ana. Kani, dalaan ni. Daghan na kay kol. Ingna si papa ni mo, or ikaw, kamo. Si Milya ni ha, ingna si papa si Milya, ingna nga pa. Ipatanom daw ni angkol sa imuha kay para dili na daw mo magsigig balik-balik og pangayo dire. May tampay. Kay kami nga kay sila daw wa pa katilaw sa ilang hinagoang gulay. Ang unang nakatilaw kita daw pa ingna. So mao ning padalaan ta mo ani itanom sa inyong tugkaran, may na lang napod may pangwaon. Di kay diri mo sigig pangayo. Ay, ano ko papa ko. Ingna si papa nimo, dala pud ani oh. Sama na siya. Oh. Dala Nangay may gapon na ni. dala pud ana. Nangay may gapon na ni. Kani itanom po na para namoy si Milya. Daghan to na ni. Salamat Okay kayo. na. Oh. Siguro nakasabot kay inyas papa nimo patamnon aron dili magsig pangayo dire. Te, agi ko salamat ani ha. Nga si angkol ito, salamat ani. Oh, so, Anong kulay to? unsa man ang dala nimo? Unsa pataka ra man kag pangibot, basig wa ka nang aya Si di. Milya daw ni Pao, ana siya nga ipatanom daw si mo sa tukaran. Kay sige ra daw kag pangayo daw. Unsa? Magsige Magsige. kag pangayo. Nandito ka, sig pangayo ana. Ana sila nga. Jimmy, basig dili na tinuod mong gisulti ha. Ano? Daw, mali. Oh. Aminos na gyud ang tawhana na ba? Ano padalan mo ko niya si Milya? Patanom daw ka. Kaduha pa kay ko nang ayo kana unsa man na? Tudlot man ni mo ni kuha nako. Ano siya ha? Nakaminos na ng tawhana sa kuha ba? Anong padalaan ko niya si Milya? Iuli na ko na siya ha. Kay tinuod man gyud kay imong gisulti. Tinuod lagi na pa, isa yung sa kuha. Gisulti ang gyud ko niya. Oh. Ay nga to gyud niyang gisulti. Oh, insulto kay Pao. Oh. Ako aton. Pre. Unsa man kuha mo pre? Nakaminos ka sa kuha pre? Ha? Kami padalaan mo ko ni si Milya. Si Milya. Og kasakit nimo na imong gulay. Iuli ko na si mo. Oh, Unsa man? imuha na imong gulay. Kuan kay dalo kay kasi imong gulay. Unsa dalo pre kaduha na ba? Iban ilang pre, ikaduha pa ko ng pangayo sa imuha ba? Kabalo man ko pre. Kabalo ba kag unsa ko kag maayo si Juha gipadalaan gani tabog si Milya para makatanom pud mo. Insulto man nga na pre, padalaan nimo si Milya. Dili ba na insulto kamo gaanan pud mo. Pananom mo. Ganat, pasalamat kay kay mga ko sa imuha. Oh, sige na lang kag pangayo kami gay mismo tagiya diri wa pa kakaon. Kamo kapila na mo ni gulay, gabi na mo giibot na ninyo. Tingala naman tagwa ka kakaon nya inyo hang tugkaran, wa mo kakaon. Wa pa mi karbi sa ani. Anong makadalo man ka ana pila ra man ang kantidad ng gulay nimo? Pila pananom di man kay katanom, pila-pila ra ka, wa ka katanom. Para kana lang kamote og kanang kuan di ka kahatag. Di tagaan Pila man ka. 5 ana. Ikaw pa'y mo bagulbol, ikaw pa'y tagaan. Wa ko nagbagol pre, insulto lang ba kay padalaan mo yung si Milya. Pananom gani mo aron dili na mo sigig pangayo nga ri. Gituyo gaya na mo na kay para makapangayo mi. Ina, gipadala Gulay, bitaw mo ko ni. Oh, gulay yung sayang kayo, dala na dito. Sige, pananom, ipananom na dito. Kan anang gulay nimo ha? Di na may mangayo nimo sunod.